Tubig mani! Tubig mani! Kinsa kay nilalis anak niya nga di na tubig? Pre, masa nimong eskwelahan eh? Tahi, pre. Dahi! Oh, kay para tahion ko ng mga babaan ng mga tabian. Uy, pre, gusto ko ganyan yung dagan. Uy, hinay mo dagan! O pasawa na magukod! Uy, Maingon ang Pilipinas stricto disquarantin. Stricto bitaw? Ngano nagkasuon man ang bagyo nga walay quarantine pass? Brad! Tama pa ko, Brad! Ay, mga tanan, di kay sisiran ta. Di man! Ano yan magkikipang mood? Model sa unsa man, Brad? Sa producer, Vince! Dok, unsa may sakit ani akong bana, Dok? Kuan, diabetes na, misis. Mo na! Sweet mo ko kay sa ako ah! 君の虜になってしまえばきっと Day, di ko mo tuong nga Korea ang naguna sa upa. Korean, man good. Dili lagi. Yung sa mandi ay, Mano? Day! Ay bigiti to Tilio Borbonite Petra! Ay, wow, kasaputan na, uy. Ina na akong feeling sa imo ha. Dili ko sa... 君の虜になってしまえばきっ Dok, kung sa magining akong sakit. Nakay TV. Oh, may hinuon. Kakita nagikog pobrinsyano. Ay! Okay, Asa ba ka padong? Ilis ba ka? akto ko sa ilo ay magpatuloy ko. Pesot! Bait ulit! Na, buyog ta? Shout out ni Celso Argente aka Benjelen Argente. Shout out sa DI sa mga solid viewers. Bye-bye.